So guys, magbalot ko. Nga, ang taon niya mong silupin, ano eh. Ikaw. Dili. Pa. Oh, mawira niya na dia. Mawira magka. May nabita ka mawira, oh. Dili, hurutan na tanan, parera, pantanan. Parera, Power na ba? Power. oh, ano na eh. Apil na siya. Oh, pila na tanan dia. Mawiri na dia. Mawer. Ang nga na itong kalat ko lang. Ang dagan na itong pants ko. Sakit man, saktura. Saktura na. Sigura kan. Pais na. Mana?